Hi guys, good morning, good afternoon, good evening. Si Nanay Basing ni anapod ko mag video ko sa ahang mga buwak na guys ang golden photos na dako na green nga golden photos. Anya karing banha pag manuka ka. Bago pa ni mga tinanon sensation kay nangamatay manggod pag ka hospital na ha. Black Majesty Aris pikas guys kay naidaghan dari. Mana yang mga buwat ini apa dia tinatong ganahan mga mo palit ang nakita ng buwak ng mga ingon ani Kani guys, dako na ni 500 na may palit. Alocasia. Good morning mga buwak. Ang mga madana. Yapi ang hilba-hilba daghan ng buwak ko mga agun sa data siguro ay agun fertilizer. Ito guys, kini itong gusto mo palit. Ini apa yang lebih menarik kakamis manok. Ini apa sih pelan-pelan. Isang inunaan nila ni pero na ako'y nabit problema tanaw ko na mga buwak apa yang rose
Nato kay San Francisco, wa pa man Then golden focus nga giant ini nagdahon ah. Mara to guys. Mara to guys. Daghang salamat sa inyong pagtanaw sa hang gi-vlog ng mga buwak na utunta ko nga inyong pinduton ang subscribe ug share ug like. Daghang salamat. God bless to all. Salamat, daghang salamat ninyo.